dito 30. Ipangkapkapan dayon sa mga pulis ang mga nadakpan sa drug buy bust operation nitong Biyernes, pasado alas 10 sa gabi sa Procrosal, Luna Extension, Barangay San Miguel, Digos City. Ini nagkuha ng .38 revolver si Anthony Katian Kaputulan alias Tonton, 45 anyos. Ang ubang suspect giilas sa mga pulis nga sila Petmar Fernandez Naldoza alias Petpet, 29 anyos, driver, Lizel Monlihon Basaya alias Ering, 37 anyos, ug Milyar Dervilla Ventura alias Dodong, 40 anyos. Sumala sa mga pulis sila Kaputulan, Basaya ug Ventura ang napriso na kaniadto tungod gihapon sa illegal nga droga. Subay sa report sa kapulisan sa Digos City, nakuhaan ang mga suspetsado og daghang nakasashay sa gituohang shabu nga mobalor tanan sa 34,816 pesos ug pinaugang marijuana nga mobalor sa 744 pesos. Apel sa nasignit sa mga pulis ang mga shabu paraphernalia ug cellphone. Kauban sa Digos City PNP atol sa operasyon ang ubang unit sa kapulisan sa Davao del Sur, PDEA ug RDEU. Nangapriso na sa Digos City Police Station ang mga suspetsado nga mag-atubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 samtang paglapas sa Republic Act 10591 kan Comprehensive Law on Firearms si Kaputulan.